opening ba? Akhirnya lang. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Happy Fiesta kaninyong tanan. Mga igsuon, sa pagpasidungog nato sa kapistahan sa atong mahal nga patron, atong ipadangat ngadto sa Dios ang ato nga mga pag-ampo ug mga gikinahanglan personal, katuyuan sa atong pamilya, sa atong katilingban, labaw sa tanan ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Ug kini nga mga pangamuyo mga igsuon, ato ning pangayon ngadto sa Dios pinagi sa pangaliya sa atong mahal nga patron, San Vicente Ferrer. Busa mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kahit sa iyang mga tao, inisayuta. Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos amahan, sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagadahi kami kanimo. Himaya
sa Yesu Kristo ugtong sa amahan Ginoong Dios, Kordero sa Dios, naghawak ang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata hamahong himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan. Lamang ang santos, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang labing landun, O Jesu Kristo. Sa himaya sa Diyos Ama, magampo kita. O Diyos nga nagpasidungog ka kang San Vicente nga pari, sa pagka magwawali sa Ebanghelyo, itugot na nga muyo kami, nga diha sa langit, mabulahan kami sa pagtanaw sa hari nga gisangyaw ni San Vicente, nga maghuhukom dinhi sa yuta, kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios: kuhaon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod nga nagbihag kanila, ug tigumon ko silang tanan, ug dadon ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel. Ugusa na lamang kahari ang magmando kanila, kay dili sila duha ka nasod ug duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon, pinaagi sa mga Dios-Dios ug sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkaisalaag sa sala, ug hinluan ko sila, ug sila mahimong akong katawhan, ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon, nga si David, ug usaray ilang magbalantay. Tumanon nila ang akong mga sugo,
ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan, yuta kini nga gihatag ko kang Hakob nga akong sulugoon, ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang kaliwatan. Maoy mangulo kanila ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila ug padaghanon ug ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila, ug ako mailang Dios, ug sila maakong katawhan. Unya isayran sa mga nasod, nga ako ang Ginoo, nagbalaan sa Israel, kung ang akong templo, anha na sa taliwala nila, hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo o mga nasud, isang yaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ina. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nga nagabantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwa siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit motunga sila sa kamatayon sa Siyon, magapnayan sila ngadto sa panalangin. Sa Ginoo ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang karnero, ang mga baka. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya
nga ang mga dalaga magsadya ug magsangyaw. Ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo magbantay kanato, moingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gunubo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifás nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga miingon, wala kamoy alamag. Wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan, inay malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglang mamatay alang sa mga Hudiyo, ug dili lamang alang kanila, kundili aron pagtigom o paghiusa sa mga nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Judea, kundili miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Efraim. Diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an.
Ang pangilin sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Jesus, ug samtang nagkapundok sila dito sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mutambong bakaha siya sa pangilin? Ang mga kadakuan sa mga pari ug mga Pariseo nagsugo nga kun may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong pista ninyong tanan. Nagsugod na mog ihaws baboy. Papa, manok. Wa sa giihaw. Siya ro wa gi kinilo. Inigpista nato mga igsuon, lipay kay tas tanan. Kami sa una mga bata pa mi dito sa bukid. Labi na pertigid taong lisuras pagkabutang. Pista gani na Hulyo man na among pista, San Roque, tos among kapilya. Gagmay pa ming bata ba. O kanisang adlaw minatay, magsunod man na Hulyo nya dayon November. Porti ginamong lipaya basta makadungog nami nga naay magtiyabaw nga baboy. Ya mingon din mi bukid lagi nya ana ba lubang. Oh ang kuan si kuan de gaihaw baboy. Layo go gayo. Sa nga naman sayo kayong iwik ang baboy. Ano nya murag aligre gyud kay paminaw na kanang nabitay man nag-iwik na inig sayos buntag. Nya inig soroy-soroy na tos mga balay isiglag kiniskisay sa baboy ba. Nya nasay nagsigig lapa, sigig tadtad nana. Nya aligre kayo. Tubod na tong laway kay kaon na ta. Pero ang wa diha makit-i nga ang nakapaaligre mao ang kamatayon sa baboy. Ang nakapahimong usa sa una-una ba nga love celebrita pista ron ang kamatayon sa baboy, sa manok, sa kanding, unsay mapakapin pang irok. Ug nagi maihaw ba. So dunay ihawon aron malipay ang katawhan. Mao na diri sa atong ebanghelyo niingon dinhi si Caiphas siya nga aron malipay tang tanan usalay atong patyon kay doon na may mga disipulos Kristo, doon na naman siya mga followers, hadlok naman sila kay nag-anam na magkadaghan og sa kuan pa to og sa kani patong atong eleksyon sa siging kanabang rating ba saka mang iyang rating hadlok ng kompetensya siya patay mutuon ning tanan nga to mobali na nig partido tanan ana hadlok sila aton lang ning patyon aron ikapatay ani kanang iya mga sumusunod siya rosag mo padayo na muna sa unang pagbasa niingon dinhi tukuron ko pag-usab ang akong gingharian usa na lang kakatawhan usa na lang sad kahari og kining maong gingharian anha kuni tukuron ang templo ni ining maong gingharian taliwa gyud sa katawhan og dili gini mapapas dili gani ni mapapas bisan sa kamatayon bisan sa pagpanglutos bisan pa og wa nay motuo aning maong gingharian di gid ni mapapas mulungtad na ni hangtod sa kahangturan mo nay panagna sa unang pagbasa kaliwat ni David ang motukod niini og kinsa man ni mao si Kristo apan hinumduman nato nga ang pagtukod ni Kristo sa maong gingharian iyang gipaagasan og dugo iyang gipakamatyan. Muna kung gusto gani mong malipay
ang inyong isig katao, pagpakamatay, pagpaihaw. Kamong mga ginikanan, gusto mong malipay inyong mga anak o maguol? Kinsa dinhing ginikanan nga naning kamot yun nga ang ilang anak maguol. Taas ang kamot. Wa no. Pero tanawa inyong anak, sige lang ng hilak. Sigihag kusi, sige lang ng kusmod ang naong, kay sigihag yaw-yaw. Di ba? Ang inyong paningkamot nga malipayon sila, pero sukad atong mga 2 anyos, usahay gani, 1-year-old pa lang, mahapak ka na. Sugda naghapak, adto din na mudaghan-daghan, ika 2 years old, 3 years old, 4 years old, 5, awa na, mga gisi na usahing dunggan. Mga paut na ning kilid sa kusi iskoko. Ano? Tinood. Mga buangon mong dagko. Imbis nga inyong lipayon, inyo na nung gihatagag kaguol. Munang daghan kayo rong mga dagko na nga tao, na nga tiguang na lang, apil na ning nagwali, naalang gyapoy gitawag og unresolved brokenness. Kana bang wap mahiled nga childhood brokenness. Hurts. Mga hurts. Labi na nang inyo ikumparar ng inyong anak. Niya ang maguwang, kay kaning maguwang usahay, may pagkatapulan man na usahay, kay pinangga man na inigsugod. Niya dayon ang manghod, murag mabuutan. Mas maayong manglaba ang kaning mga 5 years old, 6 years old. Kaning niyang 8 anyos, 9 anyos, di ka maong manglaba, ikumpara din mo. Ika, dako nakikastanan, lupig lang ka ng manghod ni mo eh. Ana, di ba? Tanawa na, di ba, ikadako ana, away gina, ikamatay ni mo, na kay katigayunan, magsige nag-away, moingon din na, ikaw sa una pa yun ka, paburan gid ka itong mama, may rasang namatay itong, gini ka na. Nga, mag-ilog na sa imong katigayunan, mag-away na, unresolved conflict dire. Mao na, kini di ang pagpakamatay mga igsoon, healing ni, healing ba? Ang unag yung mahiled ang emosyon basta magpakamatay. Tanawa ng asawa nga magsigig yaw-yaw sa bana, magsigig pangasaba sa bana. Tanawa ikamatay sa bana, kusog kay na mo hilak. Ako ko'y gimisahan sa una. Nakuyapan. Amo to baka to magdrama-drama. Ani baka na inig kuan ba? Inig ka ng lubong ba? Di ba? Kanang naaman na insenso ka na inig kanta ng suli, ang biya kayo na sentimental, biya kayo ng kanta nga nakaila ikaw kanako nya mupundok ba na sila diya sa una katong magdahag kandila. Sus, pertigid ang asawa di ito, pertig yung ano na kanaan lumo hangtod na nakuang gid siya dito na murabag nakuyapan ba na hunlo siya dito sa salog. Atol man sad pag-ana nako sa kaning holy water, agi apil na kog ana dito bendita nako. Ato lang ni siguroon kay basig patay na ni. Nya gisultihan day usas mga nanambong ato ingon siya purti man gud niyang malditaha pader buutan kay na iyang bana niya sigihan gina niya giyaw-yaw. Kay kuha man gina siya hysterical na siya sig pangana tanawa karon no hapit makuyapig hilak we. Da mao na kamo mga asawa ay mo sig yaw-yaw na inyong bana. Mukalit pala nagkamatay na guol kay mo. Kung sa may maing buhaton kamo mo'y magpakamatay para sa inyong bana. Ang saon man pagpakamatay, aron malipay inyong bana, og mutan-aw ta sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer, og mausay kinabuhi ni Jesus, kinabuhi ni Maria, na ay mga 13 ka paagis pagpakamatay. Ang sa may number 1, ibaw magunsa ang pagdawat. Dawat ba? Matud pa ni Jesus, akong gipatara ang akong naong niadtong mularot sa akong bungot, kadtong muluwa nako, kadtong mutamparos nako, akong gipatara ang akong likod, akong gipatara niadtong nilatigo nako. Dawat, accept without
complain. Gi ko na rin, lingian na imong tupad. Ing na dawaton tika maging sino ka man. Sige, ing na ba? Dawaton tika maging sino ka man. Og moingon na gani ka ana, ang imong gisultihan ana, muluag giday nang gibati ana. Sunan ka imong anak tapulan kaayo, dawat ra gid nimo. Wa jud kay yaw-yaw, bugo pag yun, dawat ra gyapon nimo. Nya dako pag yung kaon, dawat gyapon nimo. Hugawan pag yun, dawat gyapon nimo. Wa gi yaw-yaw, amalipayon kay na sakto dili. Mo na nya inyo nang buhaton. Sa San Vicente Ferrer og ang tanang mga santos kusog kay na sila mudawat sa ilang isig katao, labi na gyud niadtong kusog kay mudaot nila, kusog kaayong maghimog mga istoryang bati. Kusog kay na mudawat ang mga santos. Wa gid nay reklamo. Negative ug positive. Kaduha nga gana-ganing kinaiya aning pagpakamatay sa to isig katao, kanang pag-alagad, service ba, alagari, ayaw sugua, alagari ba, human imong dawat, alagari, naman sa inig dawat nimo, imong sugo, imo naman sa sugoon, pararagod anang imong anak, kuyog sa barkada, ni suyop, mingaon, mangyog ka anak madugay, di ba? Pero magsikag yaw-yaw. Pero moabot yung panahon nga mingawon ka, imo gunang anak. Nya karon iuli ng imong anak, siga kay mata. Kagot pag yung ngipon. Unsa may imong buhaton? Dawaton dili. Lipay kay imong anak dong, mingaw kay kun nimo dong. Dawaton din nimo. Unsa man sunod nimong isulti? Kasagaran gid niyo, ayaw nagyug-usab anak dong ha? Ayaw nagyug-suyop dong. Dong ayaw nagkuyog anang imong mga barkada. Imo man dayong sugo. Mga musibat na ikaugma. Kapoy man na paminahon. Kay para niya, lami man kayong suyop. Para niya, ang iyang kinabuhi, tuwa mas iyang mga barkada, ang iyang kalipay, niya imong sugoon nga mobiya. Na, patay. Biyaan yung ka nag-usab. Bugatan man na siya. Ay, yung sugua, alagari. Ing na dayon, pila may kuwang sa impitag, pila may masuyop ni mo kada adlaw dong. Napakay budget diha. Sa napaman ma, di pa may gamay, kaya nakakawat mami dito silingan. Sige dong, take care. Di ayaw sa gana, di man na mao sa tingali. Igo na tingali nga moingon ka, nalipay, yung kong niuli ka. Unsa may akong ikaalagad nimo, unsa may imong gikinahanglan, siya ma suyop ko. Unsa may yung sunod imong buhaton? Paliti ko dito ma, suyop ko. Di na ko kapasaya-saya diha kay gimonitor ko ron, ika na say palit be. Unsa mo palit ka dili? Ha? Nung dili palit. Palit ay. Ingka pa din, madakpan ta na. Saon man. Imo manang para man alagad nimo sa imong anak. Palit gyud. Pero sa dip aka mo palit, moingon jud ka, dong ako ning buhaton dili tungod kay sakto ni ang imong gibuhat. Sayop ni. Pero kay nahigugma man ko nimo, andam kong magpakamatay para nimo. O mao na niyang ikatulong pagpakamatay, murisgo ka sa imong kinabuhi alang sa imong gihigugma. Ihalad nimo ang imong kinabuhi sa imong gihigugma. Og mulakaw dayon ka, magto imong luha samtang mupalit kag syabo. Igabot nimo didto kusog kay imong tingog, namoy syabo diha nay, dong. Sa nga naman sa palitan ko to akong anak, nga na man sa mga pulis nagtan-aw man, gihuwat lang yung makadawat ka syabo. Pagkadawat nimo syabo, bayad dayon ka, para sa imong anak, agas pa taon imong luha, gidakop dayon ka o gipriso. Ikay na priso, ang imong anak mo igawas nun.
Sugot ka, dili. Sugot, dili. Si Kristo maoy nalansang sa krus. Si Kristo maoy gikulatag maayo para nato. Muna si San Vicente Ferrer maosay nakapausab sa iyang kasing-kasing, nakapatandog og maayos iyang kasing-kasing nga ihurot sa niyag alagad ang iyang kaugalingon sa mag-usa ka martir. Wala gini siya mamartir, pero naa na siyang kasing-kasing nga moalagad ko sa Ginoo sa mag-usa ka martir. Di na ko maghuna-huna sa akong kaugalingon. Muna kanang atong sayings diya na babaway. Basahan ninyo. Kanang iyang motto, whatever you do, think not of yourself, but of God. Nindot kayo, no? Nindot ta. Mangloho di ay. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama, ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo. Pag-ampo sa kapistahan alang sa pagbag-o sa kasing-kasing. Mapuanguron nga Dios ug Amahan sa kaluoy, mibalik ako kanimo nga mahinulsulon, maingon sa anak nga mausikon. O Amahan ko, dili ako takos nga paganganlan nga anak mo, kay nakasala man ako sa atubangan sa langit ug sa atubangan mo. Pagkadako ug pagkadaghan sa akong mga sala nga nabuhat, nabuhi ako sa kalibutan nga wala magsunod sa imong mga pagtulunan, kundili sa kalibutanon nga kinabuhi, diha sa paghigugma ug pagpangandoy ko sa salapi, sa gahom ug sa kalawayan nga lawas nun. Apan ikaw Dios ko, kanunay nga nag-alima kanako ug daw nagpakabutabungol ka lamang sa tanan kong mga sala. Gihugasan mo ang mga buling sa akong kasing-kasing, pinaagi sa imong waysukod nga kaluoy, nga gitiman-an sa tubig ug dugo nga miagas sa santos mo nga lawas, didto sa pagkamatay mo sa krus alang sa akong kaluwasan. Dugmokon mo Ginoo ang akong kasing-kasing sa matuod nga paghinulsol, aron mo agas sa mga mata ko ang mga luha nga sarang makahugas sa akong kalag sa tanang mga sala, og pinaagi sa panig-ingnan og pangama sa imong santos nga alagad nga si San Vicente, nga akong patron, mas makaila ug makaalagad unta ako kanimo o matamis nga Hesus, aron tapos ni ining kalibutanong panaw, makadangat ako diha sa imong himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Dunay usa ka babay nga nabuta sulod sa dugay na kaayong panahon, ug wala gayud magpulos ang tanang tambal nga gigamit niya. Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa lubnganan ni San Vicente ug naayo siya dayon. Apan sa naayo na siya, wala nila tumana ang gisaad nila ug nabuta siya pagbalik. Nagsaad sila pag-usab ug gidala na gyud nila siya ngadto sa lubnganan sa santo, ug wala pa gani sila moabot didto sa lubong, naayo na siya ug nahiuli ang maayo niyang pananaw. Pag-ampo sa adlaw nga tanan,
Mahigugmaon uyamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlalaban og maglilipay sa mga tawo nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining pag-ampo. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo, o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako, santos ko, mauray pangayoon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining pag-ampo. Manindog, sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo, bantayi kami. Ginoo, bantayi kami. Alang sa tanang matuuhon nga mulantaw sila sa kahiusahan o kalinaw sa atong simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa mga Pilipino nga maningkamot sa pagkabot sa kalinaw o kahiusa sa atong nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress, karong umaabot Abril 17 ngadto sa 24 tuig 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Alang kanatong tanan nga magampo kita sa kabanhawan sa tanang nangamatay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantayi kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunong nga alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo nining pag-ampo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ginyo nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig pagumaya sa iyang ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. Dawata Ginoo kining mga halad sa imong katawhan, sa pagsaulog sa pangilin sa imong santos, San Vicente Ferrer, uban sa matinudanon nga kasing-kasing, himua nga kami imo gayud untang madawat, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginuman na kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente Ferrer. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali. Gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Og busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong sa among pag-ingon. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahani ning pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon ato itingob ang atong mga pagampo ngadto sa amahan gamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Muabot ka na, muang imong ginghari.
luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala mahilayo sa nang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo ang among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ng akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusay, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man naa ninyo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ikamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo kanunay ta nga mag-amping kanato paingon ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Kini ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, si San Vicente Ferrer, wala mo undang paghago alang sa pagtuungay mong gitudlo namo. O gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini. Pinagi sa gahom nining misteryo. Lig-una ang imong mga alaga diha sa pagtuo sa kamaturan. Aron bisan asa ila kining itug-an sa pulong ug sa buhat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Moro ng atong unang misa sa pista. So, happy pista ninyo usab. Nakaihaw na. So, mga igsoon, samantong wa naman ko'y program diri. Atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga ming abag nining ato karong kalihukan, ang atong drum and bugle nga sayo kaayong namukaw, tulo sila ka grupo. Alas 3 pas kadlawon nagsurgod na sila suroy-suroy aron ipahimatgo nato nga pista na niya ang atong mga pimag nga nagmanage karon sa atong parking o sa atong traffic, atong mga barangay tanods, palihog lang niyag sunod sa ilang mga kamanduan ha, ang musupak, maimpirno. Ang atong mga frontliners, atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong usherates, hinaot sa nga inyo sa ning sundo ng atong mga usherates, kung asa mo palingkuron kay naraba sa uban nato no, masinupakon kayo. Maupay musimba, maupay magsupak-supak. So naay atong usherates, musultig asa mo palingkoron aron mapahimutang mo maayo. Salamat sa atong lectors, sa atong salmista, sa atong love offering assistants, sa atong mga sacristans nga nag-serve karon. Salamat sa atong technical group, ang atong mga IT nga nag-manage sa ato karong para upload sa social media, ang atong kanini ang nanglimpyo aning simbahan, nag-decorate. Nindot ba tong dekorasyon? Pwede na ta mga matay ani. So pista man atong panindutan. So naghago gini sila maayo. Nya apil na sad ang atong choir. Hago sa ni atong choir, no? Matagid taon ni silag sayo ang uban litsan no? Anang ato silang hatagan sa masipang pakpak. Salamat kayo. Ang Holy Rosary Youth Choir di ay ang atong choir, no? Anya ang atong mga pilgrims karon, kita namang tanan ani pilgrims, ang atong dinhing territorial o ang atong international, national o provincial nga mga pilgrims karon, kamong tanan tibok kalibutan nga niduyog ganing kapistahan karon. Happy pista ninyong tanan. Anya amo mong iampo, maginampo ay ta. Nya atong pasalamatan ang tanan nga ni-offer karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nining misaha nga sila si Brad Clementito, Brad Titing o si Mrs. Cafe Pipito. Atos lang hatagag, masipang pakpak. Salamat kayo. Karon, pista naman gyud ang atong sunod na activity. Napatay misa karon sunod ani. Nya naasad tay Pontifical Mass karong alas 10 sa buntag. Nya pasiunahan ni sa atong groundbreaking ceremonies diri sa Luyo para sa
tukod nato puhon sa atong kumbinto. Ay nauto ta makatukod tag kumbinto, no? Ganahan mo matukod og kumbinto? Palit mo og slot. Daghan kay tag ibaligya nga slot para matukod atong kumbinto niya. Ato ni siyang i-ground breaking karong alas 9:30 nya mosunod dayon ang atong pontifical mass kuyog sa atong talahorong auxiliary bishop nga si Bishop Dodong Midifil Bilyones. Unya akong i-report ninyo ang atong mga slots nga nangahalin as of yesterday sa atong SUS BF para ni karon sa atong pista. Di para ba'y tiwasonon, may nag-inyo ng tiwason na lang yun. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 6,672 slots. Pakpakan na to ang namalit. Nya labing minus 8,000 man ni atong gipamaligya, napatay kuwang nga 1,328 slots. So haptod pa ni atong pamaligya ani sunod Domingo, Easter Sunday kung di ni mahurot dayon kay apil masas budget nato ani ang atong Holy Week. Sa ato sang DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga slots para ni sa atong mga projects dinhi as of yesterday nahalina na taog 1,425 slots. Pakpakan gyapon nato namalit. Nya daghan pa man ni siya napay 52,575. Covered na ani ang atong gipamalit nga yuta, ang atong tukoronon nga kumbinto, ug hopefully apil na ang ato sang tukoronon nga kuanon ta, no? Na ay mga opisina sa atong mga organizations o dako-dako nga social hall or multipurpose hall. Dili pa ni nato matag-an pero inyo ning hotdog palit, mahurot dayon sa siya. Magamit gini. Karon akong i-announce ninyo ang mga winners sa atong mga contest. Tulo man ni ka contest nato nga gipasiugdahan sa mga chapels. Ang duha lang usa ka contest kadtong street decorations during our 9 days nga motorcade. Unya ang ato sang mga floats kadtong mga chapels nga nagdaa sila mga santos kagahapon sa atong grand motorcade ato sa atong i-contest, no? So ang winners lang nya, the rest pulos na ni sila consolations. Sa atong street decoration competitions, adunay ni participate nga mga 33 kakapilya mo ni apil og participate. Nindot biya gyud pulos ang ilang kuano pero na magimudaog. So ang atong gi-premyo ani, by the way kani mga premyo ha, makuha ra ni nila kung naa sila'y project sa ilang kapilya. Nya gikan karon 60 days ma-forfeit sa ni siya wa sila'y project in 60 days gikan karon og di ni ma-withdraw kay wa sila'y project ato na ni siyang ipuno para sa ato mga projects. So ang first prize ani is 25,000, ang second prize 20,000, ang third prize 15,000, nya ang consolation prizes 10,000. So dunay tulo nga na winners na asay 30 kakapilya nga na consolation. Karon ang third winner nadawat sa Ibabaw Chapel. Pakpakan na to, Ibabaw Chapel. Nyara ni dinis nahagjutay sa ato. Kaning kaning second ug ang first pulos na gid in taon ni Lagyo to as Bukid, no? Bukid. So ang second prize nga 20,000 nakuha sa Lataban Proper Chapel. Kita niyo dia. Mo na ilang mga decorations. Tanawan ninyo, igsulti na ko, naamon dia, kita man ninyo decoration. Mo na siya. Karon ang first
prize ang kinalayan gid nato nga kapilya. Sa tanan dinhing kapilya mo ni kinalayan tuwa sa antugop tabla. So pakpakan na to. May ilang tuan dito. Decoration das antugop. Amot hain to antugop ani. Gasige ra man din nagkon wa man nila ano ra kana de mo na siya. Antugop. Dot kayo no. Kahaguan gina sa kan layo ato. Niya ang judging ani 9 days ang judging 9 days ato pagikan sa first day hangtod sa 9th day nya gitotal ilang score og pila na ilang score tanan mo na toy divided by 9 mo toy ilang average nya the rest mao na ang consolation prizes. So atong pakpakan ang 30 sad ka kapilya nga niapil. Ang sa atong float competition kadtong nikuyog sa Grand Motorcade, doon na sa ni-participate nga mga 32 ka mga kapilya. So tulo ang mga winners, 29 ang consolations. Ang first prize ani 15,000, ang second prize 12,000, ang third prize 10,000, ang consolation 5,000. Okay, usara man ni ka-event. So ang third nakuha sa kinadul-an nato nga dool di man sa ni dool kayo. Pulos man sila dogol ang gasunod. Ang third nakuha sa Limugmog Chapel. Limugmog. Nindo tanawon? Mura nagbarko. Di man tingay na float. Pero nindot Michael na pagkahimo. Ang sunod, ang second prize, nakuha sa Ibabaw Chapel. So, kaduha ng Ibabaw. Tanawa ng naong Ibabaw. Og ang first prize, mura naman ni sila Grand Slam kay sige naman ni sila gyud ka champion. Ang first prize nakuha sa Kawasan 1 Santo Niño Chapel. Sila Kawasan 1. Ndot kay ignaong. So the rest pulos na ni sila consolation prizes. So silang tanan nakadugang og kadasig og kanindot sa atong gihimo. Mao na ato silang pakpakan silang tanan. Salamat kayo. Kanigong atong kontis-kontis kuan ra man kana ganing pagimik-gimik lang ba pero pagpadaghan kini pagpakusog ni sa atong unity kay karon sinodality man ang atong tema ang paghiusa gyud no nindot kayo. Karon ang ikatulo nga contest by barangay na ni. Maggrupo na ang mga chapel sa usa ka barangay. So 5 ka barangay ang mag-contest karon. Na diha inig barrio pista na to. Mura gani excited kay sila mga nindot ang decorations. So ang barangay San Vicente, ang barangay Santa Cruz, barangay San Roque, barangay Tabla, barangay Lataban, ang mga chapels ani magtigom tanan nya mag-contest ron. Unsa may contest ani? Basihanan pinakanindot og decorations, pagka-decorate nya daghag pagkaon nya daghan sang nangaon. Ana kay og daghag pagkaon way mukaon sa ato pa way lami. Way lami. So daghag pagkaon nya may pagka-presentar ilang pagkaon nya daghan sang nangaon nya ikaupat maayong mo resibi. Kinsay maayong mo resibi. Kana bang maayong mo atiman sa ilang mga bisita. Kay anha man taron mamista diha human sa alas 10 nga misa. Ko kitang tanan nga manimba muhugop ta diha. Nya kadtong daghang ni kaon nya wa mahutdis pagkaon mao toy winner. Joke. So ato na rong saksihan na. Tanaw-tanawan gyud dito ang ilang mga decoration. So good naman pero ang judging ana unya pa las 12 or las 11 inig pangaon na ba humas misa na to. Ndot kayo
Nya karon sa atong matag misa, nasa tadihay gamayng pack meals atong ipanghatag. So kamong gusto nga mukuha, kuha lang sad mo, pero kamong na naghikay, ay lang sa mo panguha di ay naon sa mo sobra na sa na inyong gibuhat, puno na niyo inyong gihikay. Ay lang sa mo pag-abusar kayo. Ato na lang sa na ipanghatag ani dinhi na daghang naninda diha, na mga religious articles na sa mga tindahan ato sa silang gipahiluna ngadto padong, nganha padong ana. Pamalit lang sad mo dihag makagusto mo. Nya di naman sila mahasol sa pagkaon kay ato naman silang tagaag pack meals mo na kamong taga dinhi ay nila sa mogkuha pero mokuha gyud mo kay wa mo hikay sa inyo mas labing maayo. Kada misa anhi na lang sad mo dinhi pagyampungan. Salamat kayo no, malipay ta ani, malingaw ta. So karon human sa atong final blessing na gihapon tay pag kaning venerate sa atong relic sa atong relic ni San Vicente Ferrer. Balik na tang Father Arnel. Ato din pasalamatan usa. Slimot ko da. Ang ato di ay deacon. Di ana ni bisita ro ang atong deacon dire. Ordinahanan na ra ba ni karong pizza 19 si Reverend Charles Quison Tagalataban. Salamat kayo. Maabot na din natong pare karong pizza 19 kung buhi pa ni siya. Makuan pa gyud ni mapari gyud tingali ni. Ato ning iyampo ha, nya atong tabangan. Nya of course atong pasalamatan ang atong main celebrant karon ang atong parochial vicar si Father Arnel Ponce. Salamat kayo Father. Palihog manindog, pag-ampo sa mga halad sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Mag-ampo kita. Labing gamahanan ug mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya ug gahom. Nagpatalinghog ka kanunay sa pangaliya sa imong katawhan. Busa panalangini ang tanan nga nagaampo kanimo, pinagi sa paghalad nining kapistahan ni San Vicente Ferrer among patron. Dawata ang tanan nga mga pangamuyo sa nanaghalad nining maong kapistahan karong tuiga. Ang nahisulat dinhi sa mga pamisa ug ang anaa lamang sa sulod sa ilang mga kasing-kasing, ilabi na ang mga grasya nga makahatag kanila og tinuod nga kalipay og kasantos sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. San Vicente Ferrer. Ang ginuman na kaninyo. Alang sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Masipang pakpak alang sa Ginoo sa atong mahal nga patron San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Nagdilaab nga magwawali, anghel sa Ginoo
propeta sa hukom, inarmasan og trumpeta, nga nagpukaw sa katawhan, sa pagbasol sa sala ug sa pagtuo sa Dios nun nga gahom. Dalangpan sa katawhan, mahigugmaon sa kabus, magdadasig sa tanan, hingpit imong pagtulunan, bisan yanong pulong lamang, ang tanan nga nakadungog, nahimong saksi sa kamatuuran. Iampo mo kami, O San Vicente Ferrer, Santos Milagroso, larawan sa pagtuo, mag-alam po ikaw ug manlalaban sa simbahan, sa pagkaput sa misyon sa kahiusan.